Ay, mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mo'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adang Huwebes, Pizza 9 ni buwan sa Oktubre, ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong ka-SR Kabisaya Nonoy B. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, Iligan Chamber of Commerce, mga partner nga magbutang og libreng wifi sa hinterland sa Iligan. Mga negosyo nga dako og konsumo sa tubig, inspeksyonon. ICDRRMO plano mo palit og high resolution drone. Sa kauluhan, tulo ka barkong panggubat sa Japan planong kuhaon sa Philippine Navy. Budget watchdog og civil society group sa gibulgar nga adunay 230 bilyones pesos nga pork barrel sa House version sa 2026 nga national budget. Cayetano gikumpirmar nga walay aktibong pagsulay aron ipalagpot si Soto sa iyang pwesto. Sa gawa sa nasod, 12 ka overseas Filipino worker nga CPRR luwas gikan sa pag-atake sa nahitabo sa Gulf of Aden. Sa balita sa kinabuhing Kristohanon, mga Kristohanon gihimong paon sa video nga gihimo sa iskap. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial, ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, mag-instalar og libreng wifi sa Barangay Bunawan, Hindang, Kalilangan, Panuruganan og mainit ang Iligan Chamber of Commerce og mga partners nini. Sumala pa ni Miss Reggie Punong Bayan, ang presidente sa Chamber. Parte kini sa ilang programa nga Ronda Barangay. Ilusad ang pagbutang og libreng wifi sa Oktubre 10 ning tuiga human sa pinirmahay sa Memorandum of Understanding tali sa Chamber og ilahang mga partner ni atong Oktubre 7. Kaabag nila niini nga mga proyekto sa LGU Iligan og Department of Information and Communications Technology. Sumala pa ni Punong Bayan, panahon pa sa pandemya nila kini nasugdan. Punteriya nila nga mga hinterland sa Iligan tungod kay kini nga mga lugar ang dili kaayo maabtan sa serbisyo. Dugang pa niya makagamit ini ang mga negosyante sa mga dapit, ilabi na ang pag-access sa mga libreng seminars. Ingon man mga estudyante, gitanaw niya nga sa pamaagis programa matagan og kapasidad ang mga micro, small, medium enterprise. Usa ang Ronda Barangay sa mga kalihukan sa ilang business month nga giobserbar ning bulana sa Oktubre. Inspeksyonon sa Iligan City Waterworks System ang mga car wash stations, laundry shops, water refilling stations, ice plant, private resorts, hotels, private swimming pools o mga manufacturing establishments sa Iligan City nga gagamit og tubig sa ilang produksyon human marinyo ang mga business permits. Susihon sa Iligan City Waterworks System kung legal ba ang ilang koneksyon o ilang metro, adunay saktong billing kung gadaginot kini sa tubig o kung adunay giinstalar nga backflow prevention device. Kini aron adunay kaakuhan ang mga commercial water users malikayan ang illegal tapping o unbilling. Mapaubsan usab ang non-revenue water, masiguro nga masunod ang public safety standards o masustiner
ang operasyon sa Iligan City Water Works System. Sa nakalabay nga tuig na obserbahan nga daghan sa mga laundry shops o water refilling stations ang ga-operate nga wala mipailalom sa technical inspection sa Iligan City Water Works System. Daghan niini nga mga establishmento ang gituan nga illegal ang koneksyon, sayop ang billing account, wala masusi ang water safety measures o nakadugang sa non-revenue water. Tinguha sa mandatory inspection ang pagsulba dini nga isyo. Adunay multa nga 5,000 pesos matag opinsa, posibleng disconnection sa linya sa tubig o dili pag-renew or kaha pagbakwi sa ilang business permit. Usa ka ordinansa nga naghimog mandatory inspection sa gipasar ni Konsyal Samuel Tatay Huertas o giaprobahan sa konseho atol sa sesyon ni atong Oktubre 7. Gipahayag ni Iligan City Mayor Frederick Siao nga kinahanglan ang Iligan mag-update kanunay sa kahibalo og mga rekurso nga magamit sa pagpanalipod o pagresponde sa panahon sa katalagman. Kini atol sa special meeting nga gipahigayon sa Iligan City Disaster Risk Reduction and Management Council sa niaging adlaw. Atol sa meeting gihisgutan ang kusog nga linog nga mitayog sa Cebu. Sumala pa ni Armien Aloro, ang head sa Iligan City Disaster and Management Office, adunay plano alang sa enhancement sa mga closed circuit television sa syudad isip pagpangandam sa pag-instalar sa Resilience Innovation Hub. Ang Resilience Innovation Hub adunay mga impormasyon o datos gikan sa Iligan City Resilience Committee nga gipanguluhan sa City Planning and Development Office. Adunay plano usab nga pagpalit og high resolution drone nga magamit alang sa disaster monitoring. Mopegayon usab og Resilience 101 alang sa mga batan-ong volunteers. Usa kini ka special program kaabag ang Iligan City Youth Development Office nga ilusad sa sunod nga tuig. Tinguha nini nga mamahimong parte ang mga batanon sa disaster preparedness sa syudad. Kini nga mga plano sa DRRMO gisubay sa advokasya ni Mayor Siao kalabot sa disaster preparedness, prevention and mitigation. O karon sa balita sa kauluhan na plano sa Philippine Navy nga mukuha og tulog gikan sa unom ka mga barkong panggubat sa Japan. Kining ang gibulgar ni Navy Chief Jose Maria Ambrosio Espilita sa pagdungog sa Senate Committee on Finance. Human lakbitan ni Senador J.V. Ejercito ang naasoyng hisgutanan samtang gatoke sa balaudnong pundo ang Armed Forces of the Philippines. Sumala pa sa Navy official nga gi-inspeksyonon kon nga inspeksyonon na nila ang planong paliton nga Abokama class Japanese destroyer warships og gisumiti na ang ilaang rekomendasyon. Gipatinaw usab sa Navy Chief nga walay garantiya nga ibalhin sa Japan ang destroyer escorts niini sa Pilipinas tungod na usab sa pipila ka mga limitasyon nga nakalatid sa konstitusyon. Ingod man walay garantiya nga tangtangon ang weapon system sa mga barkong panggubat sa oras nga mapatuman na ang pagbalhin ini. Ang Abokama class destroyer escorts ang gidisenyo alang sa anti-submarine o anti-ship warfare nga adunay susamang mga hiya sama sa Jose Rizal class frigate sa Philippine Navy. Dili pa lamang dugay niadtong Setyembre 11 nahimong epektibo na ang reciprocal access agreement tali sa Pilipinas ug Japan kung asa pagatugutan ang Armed Forces of the Philippines o Japan Self-Defense Forces nga magpahigayon o joint training exercises sa teritoryo sa kada usa. Magbinayluay o pinakamaayo nga mga pagbansay ingon man ang pagpaluag sa mga restriction sa lihok sa personnel o equipment o mapahapsay pa ang interoperability. Gibulgar sa usa ka koalisyon sa civil society organization ug budget watchdogs nga adunay 230 bilyones pesos nga pork barrel ang version sa Kamara de Representantes sa balaudong pondo alang sa 2026. Kalabot nini nanawagan ang koalisyon sa Kongreso nga
i-reallocate ang kinatibuk ang kantidad sa mga programa alang sa social protection, health, agriculture o sustainable transportation. Sa open letter sa koalisyon, gipamugos nila ang ilaang pagsupak nga pasagdang mamahimong playground sa patronage o korupsyon ang General Appropriations Act. Busa giawhag nini ang Kongreso nga tarungon paggamit ang pondo, limpyuhan kini ug ibalik ang integridad sa budget process alang sa tinud-anay nga matubag ang panginahanglan sa nasod. Lakip sa mga signatories niini mao ang pipila ka mga kanhi magbabalaod og religious leaders nga sila si Caloocan Bishop Pablo Virgilio David, kanhi Senador Franklin Drilon og People's Budget Coalition, Philippine Budget Watch, Round Table for Exclusive Development, Move as One Coalition, FOI, Youth Initiative o Project Gunita. Kadaghanan sa mga nasangpit nga grupo mao ang nahatagan o observer status sa Kamara alang sa 2026 budget process aron himong transparent ang pagbahin-bahin sa balaodnong pundo. Gikumpirmar ni Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano nga walay aktibong pagsulay aron palagputon si Senate President Vicente Tito Soto III sa pwesto. Sa pulong balitaan gisulti ni Cayetano nga ang mga hungihong nga adunay planong ilisan ang liderato sa Senado ang posibleng nagagikan lamang sa tigsuporta sa majority o minority bloc. Gipatinaw pa sa senador nga walay bisan unsa mang resolusyong milibot sa mga senador og wala usab sumala pa gilaumang kudita sa dili pa mag-adjourn ang sesyon sa Senado. Susama sa gisulti ni Soto, gisaysay ni Cayetano nga aduna sila'y hamubo nga panagsultihanay sa telepono kung asa gipatinaw niyang wala siya nangalap og suporta aron palagputon ang Senate President. Sumala pa kang Cayetano, wala nila giskutan sa minority ang paghulip sa liderato sa Senado tungod kay nagtuo siya nga malipayon ang mga miyembro sa majority bloc og adunay hapsay usab nga papel ang mga anaa sa minority. Base sa mga taho, si Cayetano sumala pa ang posibleng mupuli kang Soto isip Senate President. Apan mismong si Soto ang nagbasura sa mga chismis nga adunay musulay nga ipalagpot siya sa pagka-Senate President o gipamugos nini nga dili siya mulaom nga adunay unsa man nga mga aksyon sa plenaryo ayha ang nataknang adjournment sa Senado sa Oktubre 10. Balita sa gawas sa nasod, gikatahong luwas ang 12 ka mga overseas sa Filipino worker nga mga seafarer nga nisakay sa usa ka Dutch flag cargo ship nga Minor Vargraf gikan sa mga pangataking nahitabo sa Gulf of Aden. Ang 12 kanila nga OFW ang usa gitambalan tungod sa minor injuries nga nadawat ini ug ang isa nasamdan. Nataho usab nga sakay uban sa mga OFW nga to sa cargo ship mao ang mga seafarer nga gikan sa nasod sa Russia, Sri Lanka ug Ukraine. Sa kasamtangang investigasyon, dili pa masiguro kon binuhatan ba sa rebuilding puwersa nga Houthi ang naasoyng pagpangatake. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, human ang tulo ka tuig nga pagpakahilom, nagpagawas og video ang Islamic State Central Africa Province nga nag-auhag sa ubang miyembro sa ISIS Africa nga muuban kanila. Ang naasoyng video adunay oras nga 18 minutos nga nagtawag sa mga kaalyadong mga ISIS groups nga makiktamayayong ngadto kanila aron nga magdeklara og jihad. Lakip sa naasoyng video adunay gipakita nga mga Kristohanon nga gipunggutan og puwersa nga ilhon nga tinuod nga Islam. Nagtawag usab ang mga miyembro sa ISCAP nga ilaang awayon ang mga kasundaluhang Kristohanon og mga Hudyo. O karon sa pagbanabana sa lakat sa panahon, ang southwesterly wind flow may makapektar sa Southern Luzon, Visayas ug Mindanao. Ang Metro Manila, Visayas, ingon man dinhi sa Mindanao,
Mimaropa, Calabarzon, Bicol Region ug ang ubang bahin sa Luzon. Makasinati paghihapon sa manag-umon nga kalangitan karong adlaw. Inubadan sa patak-patak nga mga pag-ulan kini epekto sa southwesterly wind flow og localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon ana sa 24 ug ang kainiton mosangko sa 27 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaniya sa alas 5:47 ug mosap unya sa alas 5:40 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuat sa itong balitang internasyonal o sa kinabuhing Kristohanon, Pitjan, sa balitang lokal, Coney Island. Sa ato station manager, Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Magpasalamat og moingon, maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news. Hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.